Daghan ganing mahimarat diri. Ang kanang mahimarat, gikan na siya sa Greek word nga suka. Ay, asdom ng suka. Hello everyone! Ako na po niya ngayong chimakabakang Bisayang Baki, Elfie Rain. Magkaroon na sa tila yung shuttle vlog na ko karon sa Karkar. For this vlog, atong suruyon ang Karkar, the heritage city of Cebu. Ang Karkar kay sikat siya mga delicacies nga ampaw, chicharon o ang lamian nga lechon. Kung bago ka diri, palihog subscribe sa akong YouTube channel and like my FB fan page. Enjoy! Okay, ato yung una tayong i-visit ang resting place ni Bishop Teofilo Camumot diri sa Karkar, ang atong milagrosong bishop. So, kung padung na daw siya masantos, matod pa sa akong higala nga kuan. By the way, akong kuyog karon ako mga kauban sa simbahan. So, tansyo mo na yung una na tong i-visit. So, ato i-check kung saan mahitabo diri. Makita sa sulod sa mausoleo ang mga karanggamit ni Bishop Camumot. Bago ako nisod nga to sa museum ni Teofilo Camumot. Actually wala ko maka-video, dili allowed ang camera sa sud. Well, basically mo lang rules and at the same time we respect that. Yeah. Actually nag-observe ko sa sud, naging mga nagkawat-kawat ng picture na like my point is ilang general rule lang gani. At least ato na lang i-respetar. O sa akong pagpangutana ni ate nga kuan daw, dili lang kay ilaha ang rules. Ang mando gyud gikan gyud nun sa Roma daw. So let's see kung Santo Papa na siya. Ay, Santo Papa. Santos na siya, sorry. Santos na siya, ikuha na lang siya. Canonized na lang. Well, so what ako ba? Basta mausa ba lang rules? So, ato na lang siya i-respect. Hello guys! Ako din si Pedro, I'm taking over the quad. Follow me on Instagram, AHHTERR. Ater. Ater. Yeah. Human. Ikaw. Instagram. Ikaw, Instagram. Human. Heavy farming na this. Ano yan nakita sa Karkar, puslan magnato sa Karkar. So, gitawag mi og mahimarat. Mahimarat meaning, mamukha ba na mahimarat? Oh, ala, mga pobre. Mahimarat. Dili. Term na nila sa mga bigaon. Oh boy. Asa man ka? Mamiga. Mahimarat. Daghan ganing mahimarat diri. Ang kanang mahimarat, gikan na siya sa Greek word nga suka. Ay, asdom ng suka. Dagat. Very wrong. Baka na kayo. Hi guys, na may karon sa Guadalupe Karkar. Sakto ba? Tatong? Yeah. Guadalupe Karkar, so sakay rami og tricycle gikan sa Rotonda. Choppy ang term sa ilang tricycle diri. From the highway, 1.5 kilometers pa mula kawon padung to sa Mainit Falls. Ay, Spring di ay. Very wrong. Itong sa nyo kay Bugnaw rin. So i-check to kung mainit ba gyud. Ngano gitawag siya Mainit Spring tatong? I don't know. Among kuan ba tour guide ba per me wrong. Liman ka gikan sa Rotonda pa sa Guadalupe. 30 minutes nga ride, madara ko naglakaw. Very wrong. Actually guys, ang entrance daw is 30 pesos na, pero right now nag-G's na sa sila kay transitioning pa ang ilang entrance nga 30 per head. So ma-implement siya as soon as possible. Very wrong. Then ang ilang cottage is 100 pesos ang rent. Nga walay kurente. So wala siya kurente guys. Sa slide lang para sa vlog, video ka. Sa slide lang para sa vlog. So slippery ang daan atong what an awang atong cameraman. Off na na. Estrago na si Real tanawa.
Naungot nila lapok. Wala pa ganito kaabot sa wala kita katugkad sa spring, wala na mo kalapang diha. Grabe. So now sila tong langob before ka magtugay sa spring. Pero ang lugar nga sa lugar is mainit. Mainit ang spring ito. Ano big ko? So sakto gid ang assumption ako nga light init gid sa spring dili magitaw mainit spring. Tapos mainit na ito. I'm so brilliant. Wala pa ta kalabang sa spring no. Struggle na. Dali na. Papadong struggle. Wala na kagawid yun? Video yun. Papadong struggle. Ako ko struggle. Okay lang agi ano padong sa langob te? Kami okay na. Saka ka rin. Bigyan sila ate. Salamat ate. Salamat. Sabang naglaban lang niya. Kami na rin waswas. Pasali ha, pasali. Pasali ha. Kami mo waswas. Pero ay na naman pag-down nila pa mabalik na si Nina. Salamat eh. Hi guys, right now namin karon sa Mainit Cave. O siya nakita na sa kong liyo ang langob. Mo nang dako nga langob. Actually, along the way nakaagi mi og mga mga ribulto. Sa ako nabasahan sa blog kay kani daw sa una attempt ko na naghimo og simbahan sa panahon pa sa mga Kastila din. Naay murag calamity nga ni agi murag sugo sa kinaiyahan mo tong wala mapadayon ug mo to ang mga ribulto kay nagpasad na along the way. So karon mosulta sa langob. So bago lang naman na-visit ang second cave, murag mo to siyang gamay nga cave. Actually, murag interconnected sila. Yan nala yung opening diri nga part nga accessible. So right now, padung na mi karon sa Mainit Spring. O sakto giday ko ang rason nga nang gitawag siya Mainit Spring kay na siya hot spring sa unahan. Hence the term Mainit Spring. So mula ko na sa mi panaog. Actually, ang kaninga trail guys, dapat mag-prepare siya mag-water. O ang nakanindot lang sa dan kay dili siya slippery kay bato-bato good siya most likely. So nindot siya pang trek, rough road. Ya usa pa kanang di ka siya ingon ka crowded. So dili tanang nasa spring ganang sa kangadto pero ganyan namin nakita ang mga nadungan. So vega arasad. So di ka siya samok. Once again, this is our friend together with my friends saying Chima Kabakam, Bisayang Pake!